everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkol sa Rihas. Kining botelya, pe. Uy, hala. Ito nga po na mo. Kaya pa kayo na ako. Kaya pa kayo. Libo na ko niyo mo, Miss Beautiful. Uy, ligon ka yun. Oh! Insong! Abas, armado ka. Dili ka lang! Pinagano, buban ko. Ensong! Ensong, okay ka lang? Insong! Sang! Tawag, sumaga. Sumaga, ginawa pa ka niya. Ang ginawa pa! Bitago ka ba ko din yung poste? Ang puste, ko tanawa. Natusak-tusak agi sa bala. Oh, Pusti! You're my hero, Pusti! Hoy, hanggaw! Kumpayot ka ba ko na ng poste? Oops, hoy! Kunwa pa ni Aning na si Insong. Aning Insong na ko. Sanay. Di na matuman na akong pangandre nga. Magapatukod ko kau galing kong parlor. Sungkit sa to. Ganun kipusil mga. Ambot! Ambot na ito mga tawa na. Nangutan na ito na ako kung ako ba kuno si Gulayat. Wa pa gini ko pagkatubag. Na, mingisi pa unta ko. Mingisi ba ko niya. Mikidhat kay cute bang kayong mata. O di lagi makitang naong kay gawas nga nag-helmet, nagbonit pag yun. Kipusil mo na yung ko. May gini ka dali ko nagkatago ini Pusti. O Pusti. Pitag nga no. Thank you, Nagtuuti nga silang ikaw si Gulayat. Kay mikihat ka masang hanggawa ka. Dabalay! Kalayo na akong gulayat. Kalayo na namo. Kanakong lawas adto. Niya ako daot kay ko niiwang ko ang kik ko. Kisa mo din na si Gulayat. O kisa mo itong mga tawhana. Si Gulayat, usa na ka notadong sagbot sa kitalingban. Maldito na tawa na. Notadong akyat bahay, tulisan. Mangilkilay, ban pa niya. Mao ba? Og naduda ko. Yakin tumatawa na. Nga nagkamotor. Og may pusil na insong. Nagtuda ko mga vigilante to. Hala ka niya! Lalo nilang likidahon o tumbahon si Gulayat. Og nasaypan na lis insong. Kaya hanggaw mo sa ni. Mikihat mo sa ni kanahan. Pangutana. Bayo din ang gulayat ng tanaw. Cute magutong mata. Dili mayo ang gibuhat sa mga vigilante. Pataka lang sila pamusil. Og bisan pag mga sagbot sa katilingban katong ginganlan og Gulayat, dili ka na igong katarungan nga ilang kumkumon ang balaod. Dili gid Miss Beautiful. Labi pa kay nadungod ako nga may madawat sila na akong kantidad sa kwartas mayor. Unsa to? Oh, Miss Beautiful. 20 million ko na yung madawat patag-oo sa mga sagbot sa kitalingban. Kaya ilang matumba. Doon na sila listahan sa ilang likidahonon. Di ay. Ug matod pa sa huhong-ihong, ang uban ko ng membro sa vigilante. Mga pulis ko. Nindot ang ilang motibo nga mao ang paglimpyo sa mga sagbot sa katilingban. Pero bisan pa man og mga sagbot sa katilingban, dili unta nila kalimtan nga mga tawo sab gihapon ang ilang tumbahon. Ug dili hayop. Tawo nga angay hatagan og respeto ug kaangayan sa hustisya ug balaod. Ma'am Linda. Dili unta usab nila kalimtan nga may balaod nga angay subayon ug sundon. Ako, Miss Beautiful, sa akong opinyon. Alam na ko, may man nilang gibuhat para malimpyo ang mga sagbot sa kitalingban. Kaya ang uban manggod, anda kayo, sige balik-balik sa pisuhan. Hinigawas, maulang yapon. Manulis lang yapon. Pero, wa magod nila ang ka na bang matuod nga mithi ka ng tumong sa usa ka matuod nga vigilante. Kaya binahiran man sila. Apay upang magpa-vigilante ko nuhay. Pero di ay, sakay lang sa panahon. Gusto ka? Wasan noon ko na. Song tana. Asa ba ito, ma'am? Wa mo gyud miabot ka pulis. Nya mingaw na sab kayo ang palibot. Mas may pang muadto ta sa police station aron ipag-blatter ning nahitabo nimo. Ay na lang, ma'am. Ay na lang. Hago-hago lang ta sa oras. Huwag ipit maani ana dito. Pero Song, importante ang blatter. Ay da, naana di mi ana din ni ma'am. Basta lupigan mi, igo lang mi. Modok ko, magpa-out. Paubos lang, kay pobre man. Song, Miss Beautiful, kanong may armas man ka? Tuanas, Ma'am Linda, arko. Matod niya na.
Usa ko no siya ka. Tinugyanan ko sa balaod, Arko. Usa ko ka-agent sa PDEA. Pidiya. Matud niya nga ang ipasabutan na nga ang meaning ng PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency. So may pasabutan naman na napa, oy. In English mo na. Na, mo na diha. Gipa-eskwila mama niyo, mamayabas man. Huwag ko mamayabas. Namasura ko. Lagi! Basura, bayabas. Basura, bito, bayabas. Ang ikay mo basura. Na may bayabas, basura. Ay. So may tumungan ng pidiya, Song. Pero may ako makadungungan na sa balita. Basta, ang tumong ana nga, sila mo'y mo dakop sa mga drug lord, mga adik-adik, drug pusher. Basta illegal nga drugas. Ang ilang ahensya, mo'y mangusog pagukod, ari ipatuman ang balaod. Yan na ta, mga bro. Morning napita, Sags. Morning napita, sir. Morning bar, din magtrabaho si Margie. Margie, Dako atraso na ko ng bayana. Kasi siguro ko, siya mo'y makatubag na ko kung kinsa ang nibunal o nipuspos na kong 2x2 nga kahoy. Sa kuntang kugo, hinungdan nga kuyapan ko. Sige, tanan mo. Musulot tas bar. Terus. Klase na bita, boss. Paso-paso lang mga babae. Napita, boss. Sige, tanan mo. Sa VIP room ta. Ayos, boss. Ayos. Sir, may I have your order? Dalimot ka na ako, boy. Uy, ikaw mo nila, sir. Di ko malimot mo, sir. Uy, kitagang ko ni mo og 500, good. Limot ka ko ni mo. Mga ba? Laim ko koyog mo, sir. Mango ako makiladay ni mo. Kung sa order niyo, sir. Beer lang. Isa ka round una. Yes, sir. Dali aboy ha, kay uhaw na kay mi. Okay, sir. Order mo, sir, oh. Automatic. Ini. Sige, sir, ha. Tawag Ayos niya ka sa na, intercom ayos. kung may order pa ka. Okay, boy, kadito. Yes, sir. Ano? Unsa oras mo out ron si Margie? Oh, si Margie, sir. Awa mo duty, sir. Unsa? Wa siya mo duty? Lagi, sir. Wag yun. Nga naman. Tungkot lang ka, sir. Wag ko may bawa na, sir. Sige, sir, ha. Harin ako. Ayaw na. Sir? Nibaw ka ba? Kung nasa magpuis, Margie? Sir. Nibaw ka ba? Ay, sura to bago ng imong pangutanan, sir. Uy. Nga naman. Ipautala na sa lain, sir. Isog ito bagon, sir. Di mo may pwedeng mo apil-apil na, sir. Kung natagan ti ka ining usa ka buok nga nanampiling. Unsa man? Ah, Nanampiling ni. di lagi mahimo, sir. Pasinisya ko, sir. Di ay. Niyaw. Punan ako usa na sab ka nanampiling. Duha na nanampiling niya. Usa ka bolig naman na, sir. O unsa man? Di ka. Kay puson ko ning duhang nanampiling. Isod ko ni balik sa bulsa. Ayaw to, sir. Usik ka na, sir. Malukot na si mong bulsa, sir. Di ay. Imo na. Ay, Imo na. salamat ka, sir, ha? Swertihon, di ko basta naa ka. Baga na ako pangutana. Ay, kuwan, sir. Tuwan magpuyo sa Dulho Fatima. Nangabang na dito. Mo ba? Sigurado ka? Oh, lagi, sir. Sigurado mo lang. Sigurado kayo, sir. Silingan gumiana, sir. Siya sa pikas kwarto. Niya ako sa tapad na sa iyang kwarto. Tumi sa mga abang Mao dito. na. Kuyogi ko karon dayon. Uy, sura na, sir. Uy, di pwede. Duty pa man ko. Biyahe sa duty mo. Di lagi mahimo, sir. May usa ka Ay, libo. punta Buli. ka. Kadit, sir, ha? Mananghilang ko daan sa kong manager. Ako inon nga, kalkong hilantan. Pagdali. Dalo Fatima na ni boss. Layo ba bata boy? Ay, hunong, sir. Hunong. Oh. Ano niya man tami hunong din eh? Nga na boy? Ako, sir. Ha? Itong babae nga may kabang bata, ubag ulang misod ang iskina. Si Margie to! Unsa? Oh, siya to, sir. Sige, mga bata, pagdali mo! Go, doon ta si Margie! Pagdali! Kadit lang kayo, sir. Ano man eh? O sabi, matapasabot ini. Nga nakalbado man mo. Ayaw na nagpalagya! Di mo yung atong sabot. Samok! Da, iyapan ka lagi! Sige, tara mo! Boss! Dali!
Oh, busog ka na? Sige, mangulit na ta. Aron makatuog ka na, okay? Sige. Gunit lang sa kumbukton, ha? Gunit lang, Angel. Hoy! Angel, dagan! Malaga ta! Dali! Dali! Dali, Angel! Dali! Ay! Markat! Hanggaw ka? Nga nung gipusin man mo! Mag-unsa man ang kabayo, guwa na sagbot ha? Unsa may sipsibon ko, hanggaw! Sorry, boss. Pwede! Musibat na rin eh! Dali! Pagdali! Sibat tayo na! Sibat tayo na rin eh! Sige! Gina! Oh! Ikaw! Hey! Kapat ko na! Buot ang meter! Doon! Asa ko? Oh, kabugyapon? Hanggaw ka! Iya pa Kaduha na, agad! Ha? Iya panasan! Ha? Iya panasan! Kanahan mo siya! Iunaw si kanan! Ihog ang animal! Pagdali! Awas! Si kanan! Si mata na! Dali! Wala sila magkasunod na to. Nung palayo magka sila. Nahadlok siguro sila nga maalarma ang mga pulis ug madakpan sila. Oh. Angel? May tago ito ng bata ilaw sa kataya. Kung nagkurong sa hadlok. Angel, inday dali na. Kawas na niya. Wa na sila. Wa na ang mga taong migukod dato. Sige na, kawas na niya, inday. Milingo-lingo ka manggod. Okay na, Angel. Ayaw ito sa kakuyaw. Sige na, gawas na diha. Padayon sa papalipon si Angel. Ang maayo niya. Mukha mang sa kuilaw sa katraya. Hilom na. Angel, ni anak ko. Ni anak si ate ni mo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.